May adlaw kanyo mga kapobre, it's made organic fish. So akong ibutang diri 1. Okay, 1. So ang akong ibutang diri 9. Yes, 9. Humunanaan nyo guys, basig magkuyog ni gawas na pas 302. Basig magkuyog niya ni ha, si 123. Basig magkuyog niya pa. Nanaan ninyo. So karong adlaw mga guys, mga kapobre. Arita diri sa 5 PM. 2 PM dirita. Okay. Dirita hununan ninyo akong gihatag nyo 415 na diha. Digay 405 kini magkuyog 916 o di 269. Okay? O di 967. 796. So karon arita sa tong hearing ha. Ang nigawas kay kuan man nigawas no. So arita sa hearing na to. Okay? Ang akong hearing na ko ha. 062 026 regalo na ko. Ang regalo na ko 379937. Kining akong regalo i-all draw ni ninyo ha, all draw. Okay. So muhatag kog double ninyo ha. Double nga kog ihatag ninyo is 994499 og si 441844. Mao na ang double nga nindot tugma nga akong gihatag ninyo. So dinhi lang ta kutob, daghang salamat niyo tanan. I love you all. Bye.